Ano yung mga gisakyan guys? Ano yung may sakay? So let's go! Guys, pangisda na. Bye! Bye! Dada! Nakaward! Guys. Ikaw naman ko? Good! Hi sa tong pants. Hi to sa tong pants. May guys. Hi guys. Sorry ko ate guys. So mao to ga biyahin mi padung sa dam maagian nimo ang mga lindot kayong tan-awon nga na ay mga humay nga ani hunon nagigayo ako kayong mga bungtod na refreshing gid kay guys kung mo ani magian mo padung dito sa dam. Gikan dito sa main road mga isa ka oras ang biyahe padulong sa dam guys kay mangisda lagi mi dito tanaw na magnaabay mo makuha. Sumaw na ni ang dam nindot kay siya tanawon kung makakita lang ka makawala gid kayo problema pero matumi sa tumoy kay maghuwat mi nila kay na wala pa man sila ni abot. Nangabot naman sila diretso na dayon mi dito sa amo ang pangisdaan unta. So ana may isa na libang man o mo na nibalhin may kilalom kayo na yung mga bata dili mi diha so mobalhin mi to sa pikas Manawag na sila guys. Lablabs. Sinainay lang mga lablabs sa laya may mga lablabs. lablabs. Tanaw na to kung naba may kuha. Just watch this. Kumpiyansa ka with vlog, may mga with vlog. Masayo na sa kanon. Guys, pakilig kayo ito. Oy, namay, unggoy. Sumaw to guys musugod na mig panglaya mga isda mi guys kay amo ang sudahan nun amo ang kuha. Actually ang mga isda dili biya dagko mo kuha mga gagmay rin kay lami kay siya kilawon or imong prituhon kay tibuok isda mo makaon guys lami guys siya. Ano man nagtambay sila ana kay maguwat ra sila human nagpanguhag isda kay do na sila mga aon. Sige. So, naog na to guys. Hi guys. So karon kay wala mami pang masakyan so manakay lang niyaning kahoy nga nabali na. So pakita na mo ninyo ang isang tirador kayo mga isda si Bayjo. Makita niyo na guys kinakuyawan kay na. So nga ni ragid kada ka ang isda nga makuha na mo guys lamig kini siya kilawon og lamig prituhon kay crispy gid siya kayo na man siya. So nang laya na mo guys mura gid ni among kuha tanawa. Tiga mata. So sa unang itsa na mo guys naaragyan intan mi isa tungod kay hapon pa manggod ang mga isda wala pa dayon nagtapok pero amo nang labayag tuwa aron kay aron magtapok ka mga isda daghan nga na magkuha sa mo ta magkahapon ni daghan gini kay kuha kay magtapok naman na sila labayan sa na magkuha na tuwa o para mailad sila ba. Sumutabyog ng puta sa ikaduhang gayon tanaw na to ko pila na makuha na to ani nga gilabayan na sa prosiksi gud kayo na to ang Bayjunas di gud na matabang basta mga isda gud na siya magpante gud na siya. Labay na naman mong net no amuha nang waton kariyot kung naabay makuha na mong isda nga na ragid ka simple guys sumang isda ka dire naagyo kay kuha naagyo kay panihapon makabuhi gyud kag pamilya. So
Kalima ka segundo, amo na sang gikuha ang amo ang net kay ko tarawa na wala ko na abay gikuha. So mo na siya guys, mga pilar man ang buok na kuha na isa, duha, tulo. Nga na siya kagamiya pero lamig na siya kilawon, lamig na siya prituhon guys, as in kaon jud mo ti buok. Iyahang tanan na yang lawas. So ang uban guys, buhi pag na siya ni mo madakpan, pwede ni mo nagbuyo ni mo sa yung fish par, butagi sa yung tiktak yung buyo, yayor po ko ni nagkanta ko na. Okay lang gud mo kita miss na. No! Dani ko ni din So nagadugay mi pangisda guys, nagadaghan sa damong dakop ng taon. So mo na siya daghan sa minang tabang pamunit no kay gagmay biya kayo nya daghan na mga ginadakpan. Patay. Patay ka. Masama dyan ni mo. Patay. Patay. Abi na isda kisi. So kay daghan-daghan na magkuha, so pa-refresh pa si Uncle no. So langoy-langoy sa siya kay night swimming daw kuno na, langoy-langoy sa siya kay aron mohumot ng tubig dool mga isda unya nagdakop na mo. So nagdaan sa nato siya langoy-langoy diha kay mo na yang time. So ayan kuha og daghan no kay ning humot man tungod sa iyang paglangoy-langoy nanuol ang mga isda niya. O daghan jud kay guys. So kapit na mapuno ang among kuan jud sudlanan. Makita ninyo guys nga kung nagkahapon na gani makadaghan na ginang isda ang mga sudanan o daghan na gid kay siya. Duko lang pa na guys sa mga panapuno na sa amin mo manguli. Buhi pa na mga isda magtapok lang sila amo nang gitabangan. Mga kuko. Wow. Uy, mga tagak. Marami. Marami dito. Matagak. Marami! Marami! Anak! Hindi po umban. Kaya apit naman kayo puno ang mga sudanan guys, kidaghan naman kayo may kuha. So that's all for today's video. Ayaw makalimot guys nga mag-subscribe sa ato ang video ug mag-comment mo guys. Salamat.